Alang sa mga konsumante sa Davao City Water District, kinahanglang magdaginuot sa pagkonsumo og tubig. Sanglit nagpatuma na ang DCWD og taas singil sa bayronon sa tubig. Kumpila atong sayron sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, 9.99% ang ipatuman nga water rate adjustment sa Davao City Water District og mag-reflect kana sa bill sa bulan sa Agosto. Kinina ang ulahi nga tranche sa 60% nga water rate adjustment nga gi-request sa DCWD niadtong 2021. Ana sa hapit 3,700 pesos ang gibayad ni Tatay Crestituto nga bill sa tubig sa collection center sa Davao City Water District. Ang maong bayronon alang sa 72 cubic meter na konsumo nila sa tubig. Makatipid mig bayad sir. Amo lang gipagamyan ng aga sa kwintador nga para hinay lang ang amo ang konsumo. Pero ang maong kantidad, posibleng musaka pa sa madawat niyang bill sa sunod bulan kung dili sila magdaginot sa pagkonsumo og tubig. Sanglit magpatuman ang DCWD og 9.99% nga taas singil sa tubig sugod karong bulan na nga mag-reflect sa August nga billing. Busa, gikan sa 214 pesos and 20 centavos, ana-ana karon sa 235 pesos and 60 centavos ang minimum charge sa nagakonsumo og 0 hangtod 10 cubic meter. Alang sa residential areas nga naa sa 1/2 inch ang gidak-on sa tubo. Dugang 24 pesos and 70 centavos sa matag cubic meter kung nagkonsumo na og 11 hangtod 20 cubic meter. Dugang 31 pesos and 90 centavos sa matag cubic meter sa nagkonsumo na og 21 hangtod 30 cubic meter. Dugang 42 pesos and 40 centavos matag cubic meter sa nagkonsumo na og 31 hangtod 40 cubic meter. Samtang dugang 61 pesos and 80 centavos matag cubic meter sa nagkonsumo na og lapas sa 40 cubic meter. Aparte pa ni sa katong ato ang 60% nagipangayo og na-approve tong 2021. Mo nito ato ang gi-public hearing that time no. Pero wala man gud nato siya gi-implement one time. Instead ato siyang gi-implement in tranches. Kinina ang ulahing tranche sa taas singil, humana patuma na ang 30% ni atong 2022 ug 20% ni atong February 2024. Subay kini sa 10-year development plan sa DSWD hangtod sa 2030. So atuan na tong gi-map out manggod no kung unsa tong mga operating expenses nato within that period, especially pod ang ato ang capital expenditures kay ato ang ginatan-aw that we will be building more infrastructures to improve and expand our services. Tungod sa pagpatuman og taas singil sa tubig, pangandaman na lang gayud kuno ni Tatay Crestituto, sanglit importante gayud ang tubig. Sa tanang mga bayronon na mo, amo na lang nang ginapangandamandaan nga dili mi madili kay kung madili mi mudako manggod nga among kuan interest. Sara, dugang sa DCWD nga out of the 250,000 water service connections nila, ana sa 95% ang naga-enjoy sa 24/7 nga dunay water supply ug karon sa taas singil sa tubig gisiguro pod sa DCWD nga mas pa-improve pa nila ang ilang water supply availability. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.